Tagahanan ako cheesecake karon. Oy, grabe mo si mama mo palit sa akong aba kay tinaglima jud ka buok. Wow! Kumaurat pa ka na ako nino. Tilawan daw bi. Lami guro kayo ni ba? Ana si mama kay isa-isaon ra daw na kong kaon para dili daw kala sa kwarta. Eh, isa man din day gipalit ni nino kay para kaon non. Ayos! Wow! Wala ka ko apili og Diyos, oh. Akan sa kuan, oy, cheesecake, oy. Hoy! Doon ka man ka! Doon man ka! Ay, dong, lami? Lami, oy. Sa mo, tag nakaingani. Ikaw, naka. Wala kay ko ingana, no? Mao nangutana ko si mo og lami iba na. Kanang dili lami, oy. Upload kayo. Dito ka na, nukaw na ni. Lami ngit. Hatag daw be kung di makaganahan daw. Dinuang. Ako'y tilaw. Kasi ikaw tilaw. Upload man ka di makakaganahan. Tinuang. Labay na lang na be. Mama, nagpalit anin niya ikaw, matilaw. No, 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 no. Upload man ka ha. Dili, ay. Tamis gamay. Gamay pangatag be pangatag. Di ka manghatag lagi. Sa uy, wa ka gituduan sa mama nga matag pa ng tao nga gigutom. Ang itudlo si mama sa kuha, isa-isaon na daw na ko kaon, dili daw na ko daganon. Tabi mo, wa ko kabalo mong mama. O, isa pa na, wala nagsulti sa kong mama nga manghatag. Kabe dalua po nimong bataa ka oy. Alangan, morot pa lang ni Dayon. Di pa hinihinir, bagay ni kaon sa kong mama. Ay, ngani na lang dong oh. Para malingaw ka daw magdula ta. Magbato-batupik ta. Uy, bato-batupik. Basi tigasan ko ni mo, anak. Wala na tikas ng bato-batupik good. Nya, ang tamay ko ang daan ng bato-batupik na to, men. Kanang, ano ba, daog ko. Oh. Daog. Kaong ko, muingkit. Ala. Ingkit ka. Oh, muingkit ko. Nya, kung sabay ingkiton ako si mo, imong lagay. Kanang gapon. Kaning gapon. Oh, ang daog ba? Daog pa, kaon na. Dati Unsa man? nalibog ko. Sige na lang, oy, sige. Sige, sige. Batupik para. Ay, upat na ni ka buhok no. Pero wala tikasay, Wala. ha? Gani, upat ka buhok. Pagmudaog. Yan, ang isa. Pag mo daw yan isa. Oh, wa sa. Sana, wag mo kanidaog. Sige, sige. Sana ginimog na ako, oy. Pagdali na diha. Ito guys ako be. Ayaw, baguha. Ako nga naman yung naabriyan. Lalo ka gini mo. Sige. Sige, sige. Bato, bato, pek! Oy! Sana, Ako oy. rin isa. Una. Kog isa. Eh, kog isa. Aray ko. Duda ko ni mo ba, lain to kay kagkuhan ba, plano sa kwa ba, mahurot ka lang ni Ron. Di, dula, mana, malingaw, man ka. Malingaw bitaw. Ako na kalingaw, no? Maabot na. Okay, okay. Bato, bato, pek! Isa na po, no? Duwa na ko ah. Duwa na ko ah. Tama na siguro, hindi na tayo magdula ay. Dula ko malingaw, man ka anigod. Dusa, man ka. Kanuwa, malang mo apit na kinamahurot, oh. Dili lagi. Makabalos man ka ani, makabalos ra ka. Sige, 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 sige. Bato, bato, pek! Isa pa. Dili ko makuha. Dili na kuha ni tanan. Sige magbuot. Sige na. Na. Bato, bato, pek! Bato, bato, pek! Wala naman ka. Usap. Usap na po. Bato, bato, pek yapon. Kasaan nagdini mo ay? Saan man ako pagpilisin mo nga doon eh? Bato, bato, pek! Oh, isa! Naglag lang siya, naglag. Pero anak, Aray ito ko. naglag ba, mau nadugay anak. Kalunggawa ng kamuta oy. Mo-close niya mo open. Unsa man na close open? Yung ana, magano, basta magdulagod sa'yo, maanak ni mo ba? Magaling Dugay kang mo, kupal buka ka. bitaw. Bugay buka ti kasana do kay nimo ay. Sige na, dula na ta. Ibawion ako na. O, paspason na to. Sige. Bawal lang mo ana dugay ug ana apil din ha. Sige. Okay. Bato, bato, pek! Daw ko. Ay, ang kaon ako. Ayun lagi. Bato, bato, pek! Nawa, tulo na ako ah. Pangawad ko diyan, usa man ka. Karon mapindi na taka ay. Mapindi na taka. Bato, bato, pek! Ala Uy! taka na ano. Uy! Wala na. Napo, dapat eh apil ni apil. Apil Apil na, na, pabawi apil na. na ko na. Wala, di kinaan naman na nimo. Kinaan Kinaan na nimo, di na ko ano. Uy, Salamat na ni.